Hello, maing hapon. So, mo rin igatag sa akong anak. Naulahin ni iyang Mother's Day gift kay di ka na siya dumageti. So, karon na good. Sige mo na siya yaw-yaw surprise na ako. Walang to'y kwarta. Napaman ako itong iyang halin sa iyang toys. So, anyways, nagchika lagi meron din kay katong mong kaila nga sige gaabang sa una kapalit na siya balay karon sa dito yung balay asa dito dapit unahan mo to sa mua house and lot na gud to Bakit bulan daw? ay do already ay na sa karon man gud nga panahon no ug ikaw raw sa galihok hinay gud imong pag-asing so pero managtiayon mo ikaw raw sa galihok hinay gud siya. What if na ikaw ra nga bana ang gatrabaho? Di na kay asawa pero walay trabaho. May nakaasawa ka og kanang kabalo pong maningkamot. Like kabalong mamaligya online ningon ana ba so duwa gud mong kapaningkamot. Yan na ba mga asawa nga kanang magulat ra pod sa sweldo sa bana, dili pod kuan sa tawag ani dili pod kuan ba madiskarting nanay ba. So, syempre, hinay good po ang pag-asinso sa kinabuhi. Or katong mga tao nga gasaligra sa kwarta padala. Yan ka naman mga taong gasalig sa kwarta padala, kalabanan good anak nila, nay dili kabalo mo handle og money. Kay syempre, gasaligra ba nga, naray ginadawat, so gasto ra taron nga gasto, kay naray padala. May na katong tao nga pinadalhan, pero kabalong mo gamit og kwarta, so inegosyo na to ni. Kay dili tanan panahon nga sige ratang magadawat. Unya ang uban kay magsalig raman dili pud mangitag trabaho kay naray ga padala. Kay magdi na matigok ug matigok na goodbye gyud. So sa ako kay murag pila mi katuig gaabang. 8 years man nagay mi gaabang diri sa parlor nga dili ra pud mi gapuyo. And then kay kami man duwa na ning kamot mig trabaho, pangitag kwarta. Ang ikaduha na ning kamot gud nga makautang mig dako. Kay syempre maning sa karon nga panahon, maning kamot ta mangita tag kwarta dili man na siya enough. Kay pila ra man taon, pila ra may sweldo sa akong bana. Pila ra man pud taway akong income. Gakaon biya tamay wala tag kaon. Apatay mga piniling nga mga pagwapa, mga outfit tanay nga bongga balag sa kahilas. Balag tag 100 pero di biya mailhan 139 na ni. Click the comment below, charot. Click the link di ay. So sa karon nga panahon ug di jud ta mangutang mao gyud na sa karon nga panahon ha ang mga tawo karon very proud gyud og utang unlike sa una sa ako ra po ni naobserbahan sa una ang mga tawo maulaw na sila nga na sila mga utang. Pero karon buyag, proud good kaayo mi oy. Very proud good mi nga dagko kayo mig mautang. Kay ngano, dako pud mig ma-invest, dako pud mig mahapakan sa kwarta. Kay ug magsalig gud ta sa tong income inadlaw ug sweldo ay Ginoo ko dili na kaigo. Lisod kay itigom ron nga panahon kaysa kamahal sa palaliton. Okay sa may nakarelate dira pero swerte kay tungolay utang ha. Praise the Lord, good mo. May utang. Buinas kayo mo sa inyong kinabuhi. Blessed kayo mo. May mga utang pero naka-invest mo. Pero kami, blessed. Good me nga. Dagko may utang kaya naka-invest man me. So, lain-lain tag pamaagi sa pagpangitag kwarta. Naiuban pinaspasan. Magampo rapod mo nga dili na mahurot og paspas. So, kami pud nga hinaguan. Magampo gud pud mi nga mong hinaguan dili pud siya mabutang sa wala ra. So isig pa ning kamutay ta karong panahon na no. Dili man pud ta pwede magsigig ingon nga ma, wala na koy sudan ma, wala na mi bugas, wala na mi mga ingon na ba. So sa karon isig pa ning kamutay kay katapos si mama ug si papa, napud to sila mga obligasyon nga mga ginaatubang pod tungod pud sa kamahal sa palaliton. So ako ra gong advice ninyo no nga magpakalig-on sa karon dito nga panahon. Magpakalig-on ta. Magpakalig-on
magtipid ng bongga. Dili man sa ingon nga magtipid nga di na gyud mo kauno. So mas better nga magtipid like mga dili angay paliton jud. So mas better karon nga more savings, less ang gasto, less ang expenses. Hello. Oh, sige. O sa ako aning ano sa kumbana. Thank you. Sige. Nanang order ni mo manang. Sige, day. So sa karon nga panahon no, mas better gud nga mag-save, save. Kay mahal king palaliton di jud lalim, grabe. Sige na, babay na. Save ra gyud. Save.